Kumusta mga kaigsuunan? Kalipay gyud makakita sa inyo ha. Uy, especially kung naamo. No? Duha ka Wednesday wala ko, pero naamo kanunay. Amen? Hallelujah. So, tungod kay ang oras na to, alas 10 na mga kaigsuunan, dili na ko magdugay. Ang akohang title karon sa akohang i-share sa inyo is Occupy Till I Come. Wow. Occupy till I come, padayon sa pag-alagad, hangtod muanhi ako. Or matod pa sa lain nga version nga ipatigahayon mga kaigsuunan. Ako na na-explain unya nganong namugna man nga title nga Occupy till I come. Sa ko nang giingon ni bakasyon mi sa Leyte, related ni sa akohang i-share mga kaigsuunan. May 17 birthday to ni Naomi, dito siya nag-celebrate sa Leyte. Nibisita ko sa akong classmate sa Bible School. Dito na ko gi-celebrate ang birthday ni Manami sa church. Paldo kay si Manami si Naomi mga kaigsunan kay dito sa church ako ang classmate sa Leyte. Ang tanang mag-birthday ipaari sa atubangan, magagmay madagko. Gikan sa gagmayng bata, hangtod sa mga katigulangan, muhatag sila kwarta. Na-shock si Naomi kay, may gani kay wala gisapot. Gitawag siya sa kong classmate, giampuan, kantahan pa happy birthday, giampuan. Why nagkantag happy birthday? Natinga, mismo ako pastor, natinga kay, namarog man halos tanang mga membro ba, na nagkuot man silang bulsa. Kuunsa man ni, kuunsa man ni. Hala, kutob sa ilang, naa sa ilang kamot, mga kaigsunan. Ila man day ihatag sa bata. While nga nagkanta og happy birthday, apaldo lagi, Naomi lagi, di ka nagkwarta, nagkakik tag 100, tag 50. Si Naomi, nag-video ko mga si Naomi, mura siya, iyo ba siya, mga anong dagahan ko kwarta. Dawata lang, isud sa bulsa. Sud niya sa bulsa, mga kaigsunan. Mura gid siya, na-bless gid siya sa tinuod lang, na-bless gid siya pag uli niya, gipanghambog niya sa iyang lulog-lula, nga daghan ko ni siya kwarta. So sa dihang nanguli nami mga kaigsunan, kay 10 years ko wala kay ulo sa Leyte. Pero ako mga ginikanan, ako mga igsoon, every year na sila. Ako lang kay di ko ganahan bubiyahe na pulo ka tuig, wala ko ka uli dito. So every time nga muuli po ko dito, adto jud ko mo pasilong sa church ako ang classmate, pastora na siya niya. Na-bless ko sa iyang church, na-bless gid ko sa iyang sa iyang kinabuhi ba nga nakapadayon. So out na humanang simba, gigakus ko niya ing ana ginang igsuon sa pagtunog ng especially dugay na mo nga wa magkita, gigakus ko niya. Nasay ba mo mga kaigsunan? Ang word nga nakapadasig kanako sa iyang pag-ingon. Nganong ni come up na nga title nga Occupy Till I Come, gihag ko niya while nga mura siya padung naghilak pug ko. Kay 10 years na pud from now, amot lang kana sa kung balik sa litig bakasyon. Ni ana gid siya oh. Kay kung eskwela kag Bible School, ang tawag yun ninyo mas kog dili gud kuan, ingin siya pastora. Iya kong gipikpik siya. Padayon sa pag-alagad, hangtod mo balik ang atong buhi nga Dios. Which is nakadasig sa akong mga kaigsunan nga Lord, nganong nakasulti siya? Lord, nganong nakasulti siya, Ginoo? Although Ginoo ra na sayod no sa kasing-kasing sa tao, pero sa ako dako kag impact mga kaigsunan ang word nga padayon sa pag-alagad hangtod sa pagbalik sa Dios kay naghatag nako nagkadasig nga through thick and thin, through sa kasakit sa kaluya unsa pay masinatian nato mga kaigsunan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang Dios naghatag kanako pagdasig nga mupadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya, mao ni mga kaigsunan ninyo jud ko Lord, hangtod ni uli ko nagunahuna jud ko nga Lord, salamat kay sa tinuod lang dili tanan nakapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Dili tanan mga kaigsunan. So naghatag nako nagkadasig nga Lord, salamat sa imong pulong nga na ako'y gikuptan Lord, matod pa niya magkita rata sa langit. Wow, salamat Lord.
nga magkita gid mi sa langit. So, occupy till I come, padayon sa pag-alagad hangtod mubalik ang atohang manluluwas. Mabasa na nato mga kaigsunan sa King James Version ko nikuha sa word nga occupy till I come. Luke 19 verse 13. Ako rang i-recap unya ang context ni ani para masabtan gyud nato. Nagaingon ang pulong sa Ginoo diha sa verse 13 mga kaigsunan. Luke 19 verse 13. And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come. Sa Bisaya, sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyahang napulo kasulugoon o gihatagan niya og tagsa-tagsa kanila og usa ka salapi o giingnan niya. Mao ni ang sa Bisaya, ipatigayo ninyo kini samtang wala ako dinhi. Okay. Occupy, para masabtan nato ang word nga occupy. Occupy sa Old English mga kaigsunan, ang word ni Ana or ang explanation ni Ana is do business, to trade. Kabaluman mo Ana no, kanang mo invest gani. Be productive or keep busy with what I give you or make it grow. Mo na ang kanang meaning sa occupy sa Old English. So sa Greek word mga kaigsunan, gitawag na siya og pragmatiumai man sigura, means be engaged in business or trade mga kaigsunan. So gamay lang nga recap nga diin ko nagkuha sa maong title mga kaigsunan. So sa maong context nga ako hang gikuhaan, mahitugod ni siya sa sambingay sa the 10 or the parable of the 10 minas or sambingay mahitungod sa napulo ka salapi. Adunay mabasa ninyo diha, iniguli niyo sa balay, mabasa ninyo diha ang story, mabasa ninyo sa Luke 19, magsugod mo sa 11 hangtod na sa 27 mga kaigsunan. So adunay usa ka nobleman or halangdon nga tawo nga muadtuay siya sa usa ka layong nasod aron himuong hari. Ug human ni ana mupauli sa ila. Mao ni ang shortcut lang ha, ako lang ning gikuan-kuan para masabtan nato. Mao na ang story or ang sambingay sa napulo ka salapi. Og gipatawag niya sa wala pa siya mugikan, mga kaigsunan, gipatawag niya ang iyahang mga sulugoon, ang napulo kasulugoon. Mabasa po na niyo sa Mateo, ako ra ihatag unya pod ang context ni ana. Og iyahang gihatagan ang tagsa-tagsa kanila ug usa ka salapi ug giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Okay. Ang nobleman or halangdon nga tawo mga kaigsunan, si Jesus Christ nakuha ninyo? Kana nga sambingay ba? Kana nga story or kana nga sambingay, so naghisgot na siya, ang nobleman mao si Jesus Christ. Ang mga sulugoon mauna kita. Nakuha ninyo? Mahitungod sa sambingay. Naghisgot ni siya sa mga sulugoon nga kasaligan. Unya, kung basahon pa nato ang story, sa pag-ingon sa halangdon or sa nobleman og occupy till I come, o sa Bisaya pa ipatigayon samtang wala ako dinhi, makita nato mga kaigsuunan sa dihang gihatagan na niya ang og salapi ang mga sulugoon, dinhi makita nato giunsa pag-respond sa mga sulugoon o giunsa nila pag-invest, paggamit, pagpatigayon sa salapi nga gibilin sa ilahang amo o gibilin sa nobleman mga kaigsuunan. Kung musugod mo sa verse 16, diha mabasa nato ang unang gihatagan sa maong salapi, wais siya, iyahang gipatigayon. Sa dihang gihatagan siya, sa halangdon, or sige, ato na lang ikuan kang Jesus Christ, ni Jesus Christ, iyahang gigamit. Wala niya tagui.
So, kay gi-invest man niya, nakaginansya siya og 10. Ang ikaduha, nakaginansya o siya og 5. Agoy ang ikatulo. Kakuan mo na nga story? Yun sa man. Gitipigan, gilubong, hinuan. No? Kay nahadlok siya, mga kaigsuunan. So niini, ang punto niini nga sambingay, kay kitang mga niluwas. O ha? Kitang mga niluwas, dili unta ta mahimong tapulan spiritually kung ikaw ug ako gitawag sa Dios nga mubuhat niini. Nakuha ninyo? Nga dili ba sama sa ikatulo nga tawo nga gihatagan na siya og kahigayunan to invest ni ana, pero ang iyang gibuhat, iya hinung gitaguan, iya hinung gilubong, mga kaigsuunan. So maupod na sa atuhang kinabuhi. No? Sama kung gitawag kita sa Ginoong Dios ni ini nga panahon, especially mintras buhi pata ang Dios, wala na mundang sa pagtawag nato, gani kanunay siya nagdasig kanato, mga kaigsuunan, nga mubuhat kita, mupadayon kita, mga kaigsuunan. I-invest nato, do business, do trading, or dili ta mohunong, mga kaigsuunan, sa unsa man ang naani mo karon nga nabatunan nga gikan sa Ginoo. Hallelujah. Igsuon sa akong nang giingon, usa ka adlaw mo balik gyud si Ginoong Hesus Kristo. Kung mangutana siya kanato, unsa may gibuhat nato sa panahon, sa atuhang panahon, nga gitugyanan ta, gihatagan ta, o kahigayunan nga mabuhi niini nga kalibutan, gigamit ba nimo ang imuhang purpose? Gigamit ba nimo ang gihatag sa Dios nga kaluwasan? Kay ang kaluwasan dili lang baya na nga lingkuran ra. Ang kaluwasan imo nang i-work out. Sa dihang naluwas ka, dili nang kutob sa imuha. Kinahanglan mudu ka, mubuhat ka, mga kaigsunan. Kung mangutana siya kanato, unsa may gibuhat nimo sa panahon nga naa ka sa kalibutan? Gigamit ba nimo ang imuhang talento? Sa dihang gitagaan-ti kag opportunity sa ministry, nibuhat ba ka anak? Mga igsuon, sa ako nag-iingon, daghang mga Kristohanon karon nga nahimo ng sama sa ikatulo nga tao sa sambingay. Nahimo na sirang relax sa espirituhanong pagkinabuhi. Kana bitong naghuna-una sila nga, para sa kung uyuan ba, nangumusta ko, Angkol, kumusta naman ka? Nagsige pa kagsimba. Ay, naaraman ng simbahan. Muduor na lagi ko. Kung until when man, kanang maputla na kagduhan mo katiil. Daghang mga Kristohanon karon, mga kaigsuunan, nagunahuna sila nga dugay, pakaayo mo balik si Jesus Christ. Mubalik ra lagi ko, musimba ra ko, muduol ra lagi ko sa Ginoo. Kana bitong Kristohanon nga nahimong nagrelax na lang sama sa ikatulo nga sulugon nga gitaguan na lang ang salapi, nga wala na lang yun mubuhat, aron mubunga siya sa iyang pagkakristohanon. Nakuntinto na lamang, mga kaigsunan, nagrelax-relax na hinuan. Matud pa sa pulong sa Ginoo, imbes ipatigayon ang maong salapi, iya hinuha ang gitaguan. Apan ang pulong sa Dios, mga kaigsunan, nga iyang buot ipadangop sa atua, or ang command, or ang tinuod nga tinguha sa Dios, mao nga ang iyang mga katauhan, bakita katawhan ta sa Dios, magpabilin unta kitang aktibo or matinumanon sa pag-alagad sa Dios. Buot pasabot sa word ni God nga occupy, kay padayon sa pagtrabaho. Padayon sa pagtrabaho sa gingharian sa Dios, padayon sa pag-alagad sa Dios, padayon sa pagtuo, ayaw paghunong hangtod mo balik ang Ginoo, mga kaigsunan. Niini nga panahon, dili na ni panahon sa atuang pagluya-luya. Dili na panahon nga taguan nato ang unsa man nga nadawat nato nga kaluwasan. Muhatag kog illustration. Di ba ang buhat sa security guard, day usa ka security guard nga gibutang siya sa iyang amo. Makarelate ani kaing anita.
Gibutang siya sa iyang amo aron mubantay sa usa ka building. Unya, sa unang adlaw, di ba? Basta kung unang adlaw sa tuhang trabaho mo, pasikat man tano. Aktibo ka ayo. Kanay bitong sige og sa security guard kung bag-o na siya, magpakuan gyud na siya, kanunay magrunda, kanunay gyud na siya magtuyok-tuyok sa building, kanunay gyud na niya buhaton as a guard nga gitugyanan siya sa maong pag-amping anaha o pagbantay anahang building apan paglabay sa panahon. Paglabay sa panahon mga kaigsuunan, ang guard dili naman ni ana man ang guard. Dugaya po, wala man dyan ko aria sa akong amo, oy. Wala man dyan ko bisitaha sa akong amo. Taod-taod naman ko nagbantay sa iyang building, wala man dyan ko aria sa akong amo. Sa akong amo, ako'y paglabay sa panahon, nakaingon siya, dili na siguro mo anhi ang akohang amo, oy. Mao nga, kay dugay man siya nagpaabot, nagsugod na siya og duka-duka sa iyahang gigwardyahan. Unya, wala na siya, kanang on-and-off na siya magbantay. Kaya wala lagi ang amo magbantay lagi. Wala mo bisita niya. Unya, naglingaw-lingaw na lang ang guard. Kaya wala magi ni kuan sa iyaha. Nagkumpiyansa na lang. Matud pa sa word sa mga katigulangan, nagligoy-ligoy na lang kay nagpakumpiyansa kay wa lagi anhaa sa iyang amo, agoy kay sa wala damha miabot man ang tag-iya sa building nya sa tunga pag yung gabi unya pag anha sa amo sa tungang gabi nakita man siya mga kaigsunan nga nagtulo ang laway kay nahay katulog na. Unsa may resulta ka ato? Igsuon. Daghan ka nato parihas ni ini nga kinaiya. Tao mo? Daghan kaayo ka nato parihas ni ini nga kinaiya. Sa una, mainiton kaayo sa pag-ampo. Wali absit-absit sa prayer meeting. Kanunay present. Hallelujah. Aktibo sa ministry. Bisan asa. Bisag uwan. Init, mingon na po mo, mangigo na po ni sa tisul ay. Bisag init, hala, adto kay support sa ministry. Kusgan kay sa pagtuo, makita ni mo permi diri, magpasalamat, magpasundayag sa kaayo sa Ginoo. Apan magkadugay. Naluya na. Dili na nato makita sa panimbahon. Nabugnaw na sa Ginoo. Apan ang word ni God, ini kagabion mga kaigsunan, nag-remind ka nato sa pagpadayon, hangtod sa pagbalik. Kani bitong dili kita magtinapulan, dili ta magpabanjing-banjing nga Christian, nga ganahan lang mo simba, go. Pag dili ganahan, mo tukar gani ang tapol, bahala na mo. Basta ako matulog yug ko. Igsuon ang pulong sa Dios ni ini kagabion, nagdasig ka nato, hallelujah, sa pagpadayon, sa pagpatigayon sa unsa man nga naa nimo og nako nga gihatag sa Dios mga kaigsuunan. So niini kagabion tungod kay sa atohang oras, no adunay upat lang nga ikapadasig nako ba regarding aning unsaon nga mahimo tang mapadayonon, mahimo tang productive nga Kristohanon. Number 1 mga kaigsunan, occupy o padayon nga mahimong matinumanon nga tinugyanan sama sa duha nga naa sa sambingay nga atohang nadungog karon nga nahimo silang matinumanon nga tinugyanan kay ilahang gigamit ang salapi sa sakto og maayo gayud mga kaigsuunan. No matinumanon means kasaligan, dili mubiya sa saad, padayon bisan og lisod, matinumanon, obedience. Kanay bitong word nga kanang obedience na matinumanon pastor no, obedience.
Kanabitang umukuan gyud sa Ginoo mga kaigsunan. Matud pa sa 1 Corinthians 4:2, o gikinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyahang agalon, or sa laing version kay miingon gikinahanglan nga ang usa ka piniyalan makitaan nga matino manon. Hallelujah. Dili baya tanan, dili man jud tanan nga nahimong pastor, singer, or leader sa church mga kaigsunan. Apan tanan mahimong matino manon, matinud-anon, kasaligan. Ang Dios malipay sa tao nga matinumanon diha kaniya. Pananglitan ba? Kung ikaw ug ako nagpadayon sa pag-ampo kaniya, it means nga ikaw nag-obey ni God, nagmatinumanon ka diha sa sugo sa Dios. Kay sugo man ni sa Dios, pray without ceasing. Kung nakita ka nga nagpadayon nga nagsimba kaniya, dili muhunong bisan lisod ang sitwasyon mga kaigsunan, kalipay na sa Ginoo nga makita niya ang iyang makatawad nga nagmatinumanon, nagpadayon nga matinumanon sa saad sa Dios. Sama sa usa ka istorya sa tigulang sa usa ka church mga kaigsuunan. Dili siya dato, dili pod siya teacher, dili po siya singer sa church. Pero kini nga tigulang mga kaigsunan, matag Domingo, muabot gina siya sayo. Muabot na siya, musulod na siya sa church, maglimpyo sa mga lingkuranan. Unya, sa wala pa ang pastor magsugod, magampo gina siya sa saluyo. Kanang nisupport siya ba sa buluhaton. Pero, mga kaigsunan, sa kaadlaw niya na, nangutana ang youth, ningon ang youth nga, Nay, kanang gamaya ra sa imong ministry sa church, uy, kanang dili ka pulan magsigig trapo anahang kanang lingkuranan, magsigi og duol sa mga bag-o o mga karaan nga, uy, kumusta mo ni ani gipangutana ang tigulang sa batanon, kay nakita sa batanon nga gamaya rag ministry anang tiguang nga, uy, kalipay na niya. Abi ninyo unsay tubag mga kaigsunan sa tigulang, mingon ang tigulang, gamay ra man siguro sa mata sa tao, pero dako na kaayo kini sa mata sa Dios. Amen? Kana bitong atong mga ministry, bisag tighugas ra ka, tiglimpyo ra ka, dako gyud na sa mata sa Ginoo mga kaigsunan. Kay ang Dios dili mo tan-aw sa kadako sa imong buluhaton, kundi sa imuhang pagkamatino manon. Amen? Hallelujah. Hapit ako mahuman lagi. Ikaduha, occupy or padayon sa pagpagamit sa imuhang talento or sa imuhang gasa nga naakakaron sa imuhang kinabuhi. 1 Peter 4 verse 10, ang matag usa mag-alagad pinaagi sa gasa nga iyang na dawat. Uy, mga Kristohanon, ang matag usa ka nato naatay gasa. Amen? Walay Kristohanon nga walay gasa, kitang tanan na ay gasa. Hallelujah. Naigasa sa pag-awit, naigasa sa pagwali, naigasa sa pagtabang, gasa sa paghatag, gasa sa pagdasig. Daghan pang mga gasa nga gihatag sa Dios kanato nga mahimutang kabahin sa lawas ni Kristo mga kaigsuunan. Ayaw ilubong ug itago sama sa sambingay nga magpahipi-hipi ra ka diha. Kung naa kay talent, naa kay gasa, ipagamit na sa kahimayaan sa Ginoo. Ayaw pahipi-hipi. Show up, arise, and shine. Katawan sa Dios. Daghang kong illustration, sama sa usa ka bright kay nga estudyante. Bright kayo siya, pero wala niya gamita ang ihang talento sa ihang pagka-bright. Kanunay siyang mahadlok. Na siya tao nga ingani, bright, pero mahadlok masayop, mahadlok katawan, mahadlok pod nga bantayan siya or iyang bantayan ang iyang liyok nga dili man maayo na iyang gibuhat. Hangtod na human na lang gid ang panahon sa iyang pag-eskwela mga kaigsunan, wala gid niya magamit ang iyang abilidad nga gihatag sa Ginoo. Maupod ni karon sa tong panahon, daghang mga Kristohanon parihas niini
na ay tawag sa Dios pero naunhan og kahadlok. Na ay talento pero ang hunahuna katawaan pa lamang ko, mupiyok pa lamang ko. Mukuan pa lamang ko, igsuon, ayaw na nga hunahuna. Na ay pribilehiyo sa ministry, pero nahadlok. Kanang mag-una ang kahadlok ba? Dili lagi na ako mabuhat. Ikay wala di ko'y gasa nga mamaba. Igsuon, buhata ang unang tikang. O ang Ginoo ra gyud ang musunod ni ana. Kung ang imuhang kasing-kasing willing gayud nga mo paggamit sa gasa nga naa kakaron. Amen? Hallelujah. Ang Dios dili buot nga itago nato ang atohang mga talento, mga kaigsuunan. Hallelujah. Ikatulo, occupy. Ipadayon ang imuhang pagpangalagad bisan sa kalisod. Mato pa sa Galatians 6:9, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga ni ini. O dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo. Yes or no? Usahay ang ministry kapoy no. Ni smile raman lagi mo. Anya pa si Sarah. Kapoy no. Di gid malikayan sa ministry nga nay problema. Normal ra gid na. Di pun malikayan nga naay kasakit. Usahay gamiton sa kuan ang imuhang isig ka. Gisukod. Unya. Normal ra pud na sa ministry nga naay discouragement. Pero mga kaigsunan, ang tinuod nga sulugoon, magpadayon bisan walay, unsa man, mo recognize niya. Bisan kapoy, nasayod gyud mo, kung kinsa ang dako kaayo, ugamhanan nga Dios nga imong gialagaran, nga mupakpak sa imuha mga kaigsunan. Usahay man gud ang tao, although makadasig man nga i-recognize ka, pero ayaw gyud mo pag-expect ha. Expect na ang inyong kuan ngadto sa Dios. Ang atohang bunga sa kahago. Sama gud sa mag-uuma. Nay usa ka mag-uuma nga adlaw-adlaw magtanom bisan init og kabantay mo sa mag-uuma, bisan init og kanang ulan, kapoy kaayo. Pero sige og unsa man, tanom, sige tanom. Matud pa sa usa ka bata, tay, nagsigim la kag tanom. Wa ka kapuya. Wala ka kuan na tay nga sige lang kag tanom, bisan ang uban wala na mamunga o wala pay bunga. Pero unsay tubag sa amahan, kun muhunong kog tanom, wala gyud tay anihon. Maupod na nato mga Kristohanon. Kung muhunong pud tag tanom sa inyong kinabuhi karon, dili gyud ta maka ani. Usahay, dili na to makita dayon ang resulta sa atohang pagpangalagad. Apan ang Dios nag-ingon, sa hustong panahon, makaani kita kung dili kita mo hunong. Amen? Hallelujah. Katapusan. Paspasar kay kuno. Katapusan. Occupy or padayon kay hapit na mo balik si Jesus Christ. Mao ni pinakanindot. Nga inigbalik niya, maabtanta niya. Ngon sa man, matud pa sa Mateo 24:44, busa ka mo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Nasayod jud ta nga ang kalibutan karon, Pilipinas pa lang. Perting gubuta ang atong Senado. Ang kalibutan napuno na sa sala. We are in the last days na gyud. Panahon ni Noah, nagpatuyang na gyud. Ang kalibutan karon puno na sa kalisod. Tan-aw gani mo og mga balita sa gawas, makaingon jud mo nga, grabe na gyud. Hapit na jud ka Ginoo. Kini nagpahimangno nga ang pagbalik sa Ginoo haduol na gayud. Busa mga kaigsunan, ang pangutana niini kagabion kung mobalik si Jesus karong taknaa, unsa kaha ang iyang makita sa atuhang kinabuhi?
Makita ba niya ang imuhang pagtuo nga nagkalayo or nagkalayo? Makita ba ni Kristo ang imuhang pagpangalagad nga nagkabugnaw or nagkainit? Naarana nato ang tubag. Or makita ba sa Dios karon ang atong kasing-kasing nga naa sa pagkamainiton sa pagpangalagad or bugnaw-bugnaw og unsa man, unsa giingon sa Revelation, bugnaw-bugnaw og init-init, iunsa man na? Iluwa. Or ang imo bang pagkamatinumanon karon, nagtuman lang ka panahon nga makita ni pastor, mubuhat ko kay naas pastor is pastura. Hoy, magdasig ko mga young people, mga batanon, buhat nga wala, bisan wala ka kita, si pastor o si pastora, naida kong mata sa ibabaw, sa langit nga nakakita. Og mo ganti gayud sa mga batanon or sa mga Kristohanon nga mapadayunon. Igsuon, dili na panahon nga muhunong kita sa pagpangalagad sa Dios. Niini nga panahon, padayon kita hangtod sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Amen? O gunya, madungog mo ang tingog sa Dios nga muingon. Hallelujah. Luke 12:43. Bulahan kadtong sulugoon nga maabtan sa iyahang agalon nga nagbuhat sa iyahang buluhaton. Amen? So mga kaigsuunan, occupy till I come. Padayon sa pagpangalagad. Kay nasay gyud ta, mubalik gayud. Sama sa sambingay, milakaw tuod ang halangdon, ang nobleman, pero nibalik siya. Nangita siya sa iyang mga sulugon nga iyang gipatigayunan o iyang gihatagan atong salapi. Gani, niingon gay siya sa ikatulo, kawala gyud nimoy kuan. Naana ta kay gayunan pero imo yung giusikan. Busa dili nato usik-usikan ang panahon. Padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo hangtod mubalik ang atohang bugtong nga man luluwas. Amen. To God be the glory mga kaigsunan. Hope and praying gyud. Hope and praying nga nakasabuta bisan paspas ra kay ko nga naa gyud tay nasabtan sa pulong sa Ginoo kay dako gyud ni og pagdasig pod sa akong kinabuhi nga salamat Lord, dili po ta makasugakod makapadayon kung wala ang tabang sa Ginoo. Always ilhagid ang Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. Okay? We can do unsa man? Memory verse. Diha lamang ang tanan pagpasidungog, pagpasalamat, paghimaya sa ating buhi nga Dios. Amen.